Mayong hapon kaninyo tanan dia mga higala, no? Um, Na-worry lang jud ko sa pataka-taka lang o kana betong istorya nga kuan ako daw ang ginagamit is kay ni master, no? Kay ni master daw ko, no? Pero dili niya direkta nga gipunto nga ako jud to, pero klaro man jud kayo mga higala, okay? Mao ni yang kuno, di gid ako to makalimtan ang iyang mensahe nga about sa kuha ba. Ang iyang giingon mga higala is kanang naisa ka sikat karon, sikat sa Facebook, naisa ka sikat sa Facebook, isa ka vlogger, yes, isa ka dili ano dito nga istorya dito, naisa ka kalimot ko dito nga istorya dito, nay tao karon nga sikat na unta nga vlogger, nay tao karon sikat na unta nga vlogger, pero ang iyang gigamit kay ni Master Piste, kay ni Master Piste. Wow, ang pangalan na ni is Justin Reyes, no? Justin Reyes. Ang matambag na ko sa imo ikaw pahaka ka, ang matambag na ko sa imo ikaw pahaka ka ay si kaong kagjapas, no? Taro eskwela, aron masayod ka. Dili lang ako nga vlogger, no, na nagagamit ani napagani uban nga pertig yung sikata nga vlogger sa Metro Manila nga kay ni Master. Kay ni Master wala na koy masaway ani nga apps, okay kay siya, perting okay ha. Para naman guni sa, for example, ikaw wala kay laptop or PC, no, na gusto lang ka mo editing mga video na pareha gyapon sa mga kuha na to ba. So unsaon na lang ka nimo nga cellphone nimo gamit nga smartphone, mao gani ni nga kay ni Master gani, no? Bago ka mo kuan sa kuha, bago ka mo react sa kuha, kung pahaka ka, ikaw Justin Reyes, no? So doon nimo nga sure nimo nga ako ra bagyod nga vlogger nga nagagamit og ingunani. So kaning kay ni Master nagpasalamat ko nga naabot yun ni, no? Pati man gani mga Amerikano mo gamit man gani, tawag nila best video editor kay ni Master. Og kanang isa pa napagay ko isa nga ginagamit power director. So di kay nako siya ginagamit ang power director kay para sa ko mas ayos siya ang kuan ang kay ni Master. Ang uban man gud ya gina-crop lang din na nila kay para walay kuan ba, walay pangalan. Kung gusto niyo walay cropping, mag-update mo, no? Update mo, magpalit mo gamit. Ang uban na ni ingon sila nga pangit daw kay ni Master. Alangan kay wala man mo nagpalit. Syempre ang primero na libre man gid na siya, libre sa Play Store si Borichi na ay mga ay kuan nila libre, pero kadugayan na kumbaga ba paingganyo. Para mainganyo ka, syempre mo palit jud ka, di ba? Ana man jud na. So ang matambag na ko si model bago ka mo react sa imong post, bago ka mag-post muna na sure mo na nga ako lang ba nga gagamit anang kay ni Master. So sure lang ni model iman ini Justin Reyes, no? Ang maingon ako sa imo pataka lang kag bangag, no? Pataka lang kag bangag kanahana ka ikaw Justin Reyes nga taga Cebu, no? Nagani uban vlogger, no? Nay uban vlogger nga abi mo tanan vlogger nga sila'y editing anang ilang mga video. Diyan ka nagkakamali, lol.
dili tanan nga vlogger nga sila naga-edit. Ang uban na ginapa-edit nila para inunda ko na quality. Excuse me. Maalag kini master akong ginagamit, at least ako may nag-edit na ni akong video, di ba? Pag unsa man ang walay kini master pero dili day ikaw nag-edit, lain gayo. Oh. So matambag na ko si modul kung vlogger na kadul Justin Reyes, unsa man nga apps, di ba? Unsa nga editor imong apps man gyapon tawag na kana mga kuan gyapon. Kanang gibutang nimo sa kuan apps gyapon na siya, pero lahi lang na siya nga klase. Apps gyapon tawag na. Kani siya pang kani manggod nga kuan ako pang cellphone manggod ni siya, no? Ayaw sig pataka og bangag-bangag og istorya bago ko nimo i-judge anak ikaw pahaka ka, ikaw Justin Reyes. Sure nimo nga ako ra bagyud ang gagamit ani. Kay na papakyasud ka. Tambag na ko sa imuha. Dakpay mong utot nya kauna. O na ko matambag si mo Justin Reyes, no? Bago ka mo bangag-bangag sa kuha. Mao lang dagang salamat.